atong Halangdong Mayor dinhi sa Dapitan City, Mayor Rosalina Lusos. Mayong hapon usab sa tanan nato nga mga konsehales dinhi sa Dapitan, ingon man sa atong Vice Mayor, mayong hapon kaninyong tanan. Sumala sa atong gibalik-balik nang pagpasabot nga ang dakong buhat karon sa Dios mao gyud ang pagmantala nining gobyerno sa Dios nga manukad dinhi sa una sa tanan dinhi gyud sa Dakbayan sa Dapitan City. Kay mao man kani ang tuyo nganong ang Dapitan City nahimong Shrine City of the Philippines. Kaya kung ato kong pangitaon ang tinuod na istorya niini, kaya kinahanglan man ni nga itong subayon ang tinuod na istorya, kaya katawaan man ta sa mga tao, ugli na ito isulte ang tinuod. Kaya wak man ni masabti sa mga tao, kaya gitago man kani sa Diyos, pinaagi sa pagkuha sa salabutan. Maunga kaning kalibutan, labing tinuod ani, sa lagtunon kayo ang kalibutan. Kung atong pangitaon ang tinuod niini, atong istoryahon lang kaning sinugdan sa Diyos. Sinugdan sa istorya sa Diyos. Kung atong ipasikad sa kasulatan, ang Diyos didto manukad sa Eden. Ang Eden kaniadto mao ang gitawag nga paraiso sa Dios nga niini gibahin kadto sa upat kasuba. Pison, Gihon, Hidikil og Euphrates mao kanay suba nga didto sa Eden. Didto sa Eden nagsugod ang pakasala. Didto nagsugod ang sala nga niini mikaylap sa tibuok nga kalibutan hangtod aning adlawa karon. Mao nga kanang pagpala sa sala didto pod manukad sa Eden. Kay didto man nagsugod ang sala nga nahimong kamatayon sa tanang tao sa tibuok nga kalibutan. Munay atong sabton. Karon tungod sa sala gilunupan kadtong Eden sa panahon na ni Noe, sa ikasiyam nga kaliwatan, kay ikapulo man si Noe, gikan ni Adan. Maong paglunok ani, nawala kanang duha kasuba, kay ato mang mapita sa dito na sa panahon ni Abraham. Kay sa panahon ni Abraham, doon na may duha kasuba nga naglibot sa usa ka pulo nga gihinganlan og Tigris og Euphrates River diin didto si Abraham may mugso. Gihinganlan kadto nga Mesopotamia. Tungod kay pulo kana nga gilibutan sa duha ka suba mo nang gihinganlan Mesopotamia kay kanang kahulugan sa Mesopo island between two rivers. Mao kanay meaning anang Mesopo. Munang in the whole la island gitawag siya Mesopotamia. Kay tungod sa duha ka suba nga Tigris og Euphrates nga naglibot niya. Karon kay kanang Tigris og kanang nga Euphrates idin man kana. Kay ang kaniadto sa wa palunope upat man kasuba. Mao man ang Pison, Gihon, Hidikil o Euphrates. Timanin ninyo kay sa labtuno ning kalibutan. Mao nga diha nato maila nga kadtong lugar nga natawhan ni Abraham mao kadto ang pinulianan sa Dios tungod kay tuad didto makita kanang Euphrates nga unta mauman kana ang Eden sa wala panlunuti. Munay pagsabot nato nga ato yung sabton. Karon sa pag-edad ni Abraham og 75 years old
gipapahawa siya sa Dios. Uban ang Dios may pahawa dito sa Mesopotamia nga mao ang Eden sa Wakpalunupi. Nibalhin sila dito sa yuta sa mga Kanaanon. Mao nga nahimo kadtong yuta nga saad tungod kay gisaad man sa Dios dito ni Abraham. Sa diha nga si Abraham niabot na dito sa Kanaan, dito sa Bitil. Ingon man ang Dios dito sa Bitil, ang Dios nga kini nga yuta akong ihatag kanimo nga panulundon og sa imong kaliwatan. Kadtong Kanaan mo to nga gitawag kadto nga Land of Promise kay gisaad kadto sa Dios nga Abraham. Dito matukod kadtong gobyerno sa Dios sugod sa mga kaliwat ni Abraham nga dito miguwa sa balakang ni Jacob. Dito gihatag kadtong gobyernoha sa diha nga nakagawas na gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Diyan ang tuig 487 BC. Dito gigama kaning gobyernoha. Dito dayon mataw na usab ang sala. Nga sala nga tungod sa pagsupak sa gobyerno sa Dios. Tungod sa ilahang pagyatak-yatak sa balaod sa Dios. Maong nidako ang sala sa panon sa mga Israelita aning gobyerno. Dito kana magsugod sa diha nga nakasala ang maghukom nga si Joel o si Abia. Nilapay ka ng sala dito ni Saul. Dahil dito ni Salomon. Hantog na dito ni Sidikyas. Maong sa pag-abot ni Sidikyas, gibihag sila sa Babylonia. Naanang 605 BC. Dito nawala kaming gobyerno. Nawala kaming gobyerno sa Diyos. Kay niulit man ang Diyos dito sa Babylonia. Ilang gibiyaan kadtong Jerusalem kay dito naman ang sala nagauban sa mga tao. Mao nga niulit ka ng Diyos dito sa Babylonia nga mao ang Mesopotamia nga mao ang Eden nga mao ang original nga Pinoyanan sa Dios. Apan 70 ra ka tuig ang Dios dito. Sa ika-70 ka tuig gisilutan sa Dios ang Eden nga mao ang Mesopotamia nga mao ang Babylonia ug nisaad ang Dios nga dili na niya awa silutan niya kadtong yuta. Himuon niyang biniyaan sa walay katapusan. Ato man ang mabasa sa Jeremias 25:12. Giingon nga og manabo sa matuman na ang kapitoan katuig silutan ko ang hari sa Babylonia o kanang nasura nagaingon ang Ginoong Diyos pagahimuon ko nga biniyaan sa walay katapusan. Tungod kay di man magbatak ang Diyos, mao nga dili na mubalik ang Diyos sa Mesopotamia nga material na mao kanang Iraq. Kay Iraq naman ang Mesopotamia karon. Kanang Iraq mao kana ang Eden. Mao kana ang Mesopotamia nga mao ang Babylonia. Nibalik ang Diyos dito sa Israel, dito sa Jerusalem. Naghulat din ang Diyos og 490 katuig gikan sa pagpanguli sa mga Hudyo aron nga mataw kanang Mesiyas nga maoy mo-restore atong gobyerno ha. Aron mo-restore atong gobyerno ha. Apan wa man to ma-restore kay wa man
wa man tumarestor tungod kay ang Israel wala may pulo nga gilibutan sa duha ka suba aron mahimong espiritual nga Mesopotamia nga niini ang Dios didto na usab mag-istorya sa iyang puloy-anan. Mao nga gibalhin kini kadtong gobyerno sa Dios, gibalhin sa usa ka nasod nga dunay pulo sa suba. Aron dunay pulo sa suba nga niini tawgon dayon kana nga bag-ong Mesopotamia. Mao nga dinhi sa tibuok nga silangan ang tanang nasod sa silangan galumba kun asa dinhi kanang pulo nga dunay aw gilibutan sa duha ka suba nga mahimo dayong balaan kay balaan man ang puloy-anan sa Dios kun pananglit dunay pulo sa suba nga dili balaan nga syudad adili na mao dili na makadaog kay kanang kriteriya ana kanang pulo nga aw kanang pulo sa suba huli man na siya kay Pinoy anan man sa Dios ang istorya ana mao nga sa 1973 gideclare dunay presidential decree nga kaning dapitan city gamon nga usa ka balaan nga syudad sa tibuok nga Pilipinas. Dito nakadaog ang atong nasod nga Pilipinas. Tungod ni ana. Tungod ni anang pag-declare nga dapitan Israel City of the Philippines. Kung pananglit ang dapitan Israel City, wala ni libuti sa suba, dili ni kadaog. Kay kanang Israel City, libutan ka na sa duha ka suba nga maoy libutan ka na sa duha ka suba kay mao man ay puloy-anan sa Dios. Ang Mesopotamia mao man to ang kanhing puloy-anan sa Dios nga mao ang Eden. Kanang puloy-anan sa Dios balaan man na. Mao nga kanang mulumba sa tibuok nga kalibutan nga nasod kanang pulo ana sa suba mahimo gyud nang balaan. Kung dili na mahimong balaan, dili na kadaog. Mao nga ang Pilipinas mao'y nakadaog sa tibuok gyud nga kalibutan sa pag-ingon ni Kristo nga ang dingharian pagakuhaon gikan kaninyo sa mga Israelitas o sa mga Hudyo ug ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini ang ligon nga timaan mao ang dapitan city. Nagtug-anan mo na lang nako nga ang dapitan city mao kini ang gilumbaan sa tanan nga mga nagsinggit sa gobyerno sa Dios. Mao nga alang kanako usa ka dako kayo nga sugo kaning buhata didto sa among pangulo nga mao si mahal nga haring Filemon Oriambonansa. Kay siya man ang gilatayan aning buhata gikan ni Dr. Jose Rizal. Kay kanang Kristo miguwa na sa 1861 dinhi sa Pilipinas. Unsa may tuyo sa pagwaan ni tungod sa yuta nga saan kay kanang gingharian sa Dios tukuron man na sa usa ka nasod nga dunay yutang saan didto nato masabot nga si Dr. Cerizal kantong lawas gisudlan kanto ni Kristo tungod sa iyang pagsinggit nga Mindanao ang yutang saan dinhi sa dapitan city niya buhata ang pagsinggit. Kung atong isipon ang 70 katuig gikan sa 1861 mubuwa dayon ang 1931 nga didto mahimugso ang among pangulo sa gingharian sa Dios nga mao si mahal nga haring Filemon Oriambonansa. Dako kayo ang iyahang
yahang subo kay siya man ang nakakita sa nasod nga gibalhinan sa gingharian sa Dios. Daghan ang nag-istorya ani nga Pilipinas ang gihatagan sa aw daghan nga istorya nga kaning Pilipinas haring nasod pero wala silay kumpletong detail, dili makahatag sa kumpletong detail, dili sama sa among mahal nga hari nga makahatag siya sa kumpletong detail mo nay Kristo mo nga kanang Kristo gaagi kana gikan mo si Rizal kay bigto ni mahal nga hari mo nga kanang Kristo makakita man na sa tinago ang dapitan city nga mao ang bag-ong isuputan niya sa tibuok nga Pilipinas iyang nakita nga kanida ang pulo sa dapitan city mao kani ang bag-ong isuputan niya mo nang gisilibrar kani ni adtong 2013 among agaparid kami dinhi sa dapitan city kay gidrama man ni kay kaning kalibutan drama maning kalibutan scripted kaning kalibutan ayuhan ninyo paghunahuna kaning kalibutan scripted nga ang script ani mao ang Bible Bible kanang script kanang katumanan anang Bible mao nay scripted kay planado naman ang tanan mao nga ni anang 1995 di paandam ko sa Ginoo, ako kay balo, nga ako di ay ang sunod, ani, niya, kay sa tibuok yung na Pilipinas, dili ko maulaw mo sulti, nga duhanan kami ang dipadala. Tumatod pa sa Ginoo, dili tulo, dili upat, duhara yun mo. Sa duhara ka, kalibutan, dili tulo, dili upat, duhara ka. Maunga duharami, nga nagsumpay ani aning buhata dunalay inyong madungog nga something kaning uban nga mga husay nga akong nabago kay gitago ng kumis Ginoo kay ayag manin ayag giayag na may giayag manin mga tao ani dili man maayag kung dili butangan o buslot di man kagawas tong taho. Hindi man kagawas kong ipasi. Mao nga, pagsulti ani sa Ginoo, scripted lagi, pagsulti ani dito, hindi kumpleto, wala itong anyatanan. Kay aron, pagbuwan ako karon, maayag kaning mga tao, nabuutan ng mga tao, makita ka itong mga buutan ng tao, mga tao na higugmaon, hindi ka itong mga tao na palaaway. Pero dilipot sa ton, nga wala dito nag-agi ka ng Ginoo. Gaagi ng Ginoo dito. Di ka ni Dr. Sir Rizal din dito ni Mahal Ngari. Unang, siya nakakita aning Mesopotamia, siya nakakita aning nasod na Pilipinas. Kunya sa 1995, natingala ko kay ang buhat ni Mahal Ngari, buhat man ako. Mga nga wala na ko ni itugan kay mahadlo ko matugan. Pagka 2012, dito ko tugan eh, sa tanan. And siya nga mamatay ko no siya, wala siya'y anak nga kabinlan sa gingharian ako na. 3 times niya gisulti niya na ko. Ipadadaan kong sulat, gikan din niya sa dapitan, pagulong dito sa sama. Galupad ka ng sulat. Mauto nga, pagka 2013 sa inapos, ni uli ko din ni nas dapitan, kaya nahatlokos pananaon, kahit pananaon mani, gihatag, damgo mani. Mauto nga, ni uli ko din ni, kaya ako tong nahuna, basin nga, nakasala ko, gisulay ko sa Ginoo. Pagka 14, pagka 15, gipakita ko sa plano nga nagisi. Dito sa ibabaw sa bato. Kunya dunay akong napunitan nga wala ko kahibalo nga sumpay sa plano nga nagisi dito sa ibabaw sa bato. Akong gikuha katong papel nga akong napunitan o akong gitandi dito sa naputol nga plano. Mitapot man
pagtapon anga nabasa na, na ang mga sinulat anak na himong natibuok ang mga sinulat. Mao nga nisulti ang Dios didto sa akong uluhan. Ingon siya, dugay na unta kayo na human kanang planuha. Apan dili mabasa ang plano, kay nagisi ang plano ug nawala ang kaputol. Apan karon mabasa na ang plano, kay imong mang nakita ang kaputol o imong nasumpay. Mao nga sa mitalikod na ang lawas ang mahal nga magtutudlo ni atong 2018, niabot na ko ang sunod-sunod nga pananaon. Ipakita ko sa Ginoo nga si Abraham na sunog sa kalayo. Ang katunga sa iyang lawas, sunog na. Uling na si Abraham, nauling na. Misinggit ako sa una na kong pagsinggit na palong ang kalayo nga diha sa lawas ni Abraham, unya ang iyang mga unod nga nahimong abo, nitapot pagbalik sa bukog ni Abraham nga nahimong uling, o si Abraham nahimong tao pag-usab. Ah, sige, sige, no. Wala naman detay oras. Ako na lang yung tiwason. Tiwason ko ng 7 minutos. Pero mahuman ka ng istorya na to. Mao nga, ni Anang Kuan, ikaduhan akong singgit, nibuka ang mata ni Abraham, ni ginhawa si Abraham. Sa ikatulo na akong singgit, nibangon si Abraham, o dito kami naghalog. Dito ko nakasabot anang pito ka iglesia, nga mauday ka na ang pito ka mga anak ni Abraham, pito ka igsuon ni Isaac, nga mao si Ismail, si Zimram, si Juksan, si Midan, si Midjam, si Isbak o si Suwa. Mao ka na ang pito karon ka mga dagkong kongregasyon sa kalibutan nga una ana mao ka nang Judaism, dayon Buddhism, dayon Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism o Islam. Muna'y igsuon sa Christianity. Ang Christianity ana mao'y gipapangita. Mao nga dili ko mahadlok musulti nga kaning buhat na ko karon mao kani ang sumpay sa plano nga gihatag sa Dios didto ni mahal nga hari. Apan mao lagi na nga ayag maning kalibutan, mao nga wala kani itug-an didto, dunay gamay lang kaayo sa matanan. Iilan lang, no, pipila lang ka mga doktrina didto, pagtulon-an didto nga wala itug-an sa Ginoo nga akong gitarong karon. Mga igsoon, nahurot naman ang mga gutlo nga gigahin ka nato nining hapuna karon. Daghan kayong salamat sa inyong pagpamati kini ang ubos nga igsoon si Mr. Ginito Yabo na nupadin ni sa Dapitan City.